200 meters at the roundabout, take the first exit onto Coastal Road. What's up, pre? Oy, ikaw man na, kumusta ang buhay-buhay? Maura gihapon, gasigar gihapon ang mata sa kamaro. For to this video, pre, maglatagaw na sa daning Davao City, pre. Wa man tay lingaw, sa bado man ron. Di, atakihon na to ni sila, dire. Delikado, o kita atakihon sa sigig tug na to sa kwarto. Adto may karon nila, Ma'am Jane Palasin, pre. Isa po ni sa mga nag-invite na mo karon nga day nga panhion dire sa celebration sa birthday siyang partner. Layo-layo manigikan sa tong gipuy-an, pre, maong mo travel sa judta. Kani iyang area, pre, dire ra ni sa Mintal, Davao City. Dool na pud siya sa Tugbok, pre, murag utlanan siya ba. Wa tay mabuhat, pre, dire na pud na napidpid kay nabalaan magid ta nga tigkaon ta sa mga birthday. Amo ang gi-invite din, pre, no. Mao ni nakalamang, pre, basta daghan og connection, daghan kag kaadtuan, daghan kag kakaunan. Kadugayan ay mahiluan gyud ta. Di lang ta mo kumpiyansa. Pero di pud ta mo adto atong mga invitation, pre, nga wa ta kaila. Dinhi gyud ta sa mga nakaila gyud sa toa. Pareha ning pag-anihi adre, gihatagan din mig red horse. Kaila ni gyud kay siya sa kuha nga pag paabot nako, muinom jud ko kuan baso nga naisulod, dili lay baso atong imno na baso nga nasulod nga partang bugnawa nga red horse. Sa mga na birthday celebration diri sa Davao City, pre, pwede ra jud ko niyo makontak sa 0956483959 no. Automatic din on the way din ni Migo George kay muhabang gid ni. Dili ra pod kay mo madak-an ani kay mo inom ra mo nig tag isa ka botelya nya muli dayon pasiklaban ra mo mga 5 ka kanta ani. 5 ka kanta kung dili mahubog, pero og mahubog mo di na ni mo buhig mic. Before na to ni sugdan ang kaon dre, automatic nagdala man tag mananabtan na naman si Manang Louie diha. Siya jud nay pinakauna yun mo ampo diha. Happy birthday, Tay. Kaon day. Buka day. Lami sad kay mga putahe nga giandam si Ma'am Jane dire, pre, makaingon gyud kag salamat sa pag-invite, no. Nakakaon tag lami kay nga sudan. Ang nakapait lang gyud aning pagkanihian namo, pre, kay gibundakan mig isa ka sako gyud nga ulan gyud, pre, amo ra gyud giyabo, pre. Basta kay alas 11 na gud may nakauli, kay alas 11 naman pud nahuman ang ulan. Lisod pag mudas magtatong ulan, pre, mura tag piso muli sa tong mga balay ana. Before ta mo padayon ang inulanay o binundakay nga ulan diha, pre, dinhi sa ta mo kuha sa tag sudan. Ipadayon sa nato ni Hinukaray dire. Wa pa man ta nahuman dire, pre. Nagkuha ako diag lumpia, pre, nya humba, nya butangan po na to gamay pansit. Napay chapsoy, pre, nga parta pong lamia. Kunya napay bulalo, pre, nga sakto yung sa timpla. Kami na nagbutang og asin diha, pre, kay sila din dili man sila hilig og asin, pre. Nabaguhan po, pre, taga Cebu mo gud sila, pre. Dili sila hilig og parat. Samtang nga kaon chika-chika pud sa mga kinabuhi sa una ba nga naapag marayag, taga marayag manita nang naakaron din, pre, mga kababatos man ato gyud ni mga kaagi sa una sa high school pa. Istoryahan tong mga classmate nga nakaigit, ikaw daw nakalibang, di ba? Di gyud na malikayan, pre, mo na may hisgutan pag magkitaay mo sa imong mga kababata sa una ba. Malipay na ba gyud ta, pre, basta na mo invite sa to nga mga kailan nato sa marayag sa una. Gana kayo ang istorya, pre, kay mga exciting part ba nga unsa ka sa una nya karon unsa nasad ka sa una murag si kinsa karon mura na gyud na unsa.